uyab siya. May bato ah. Para ganahan mo sa kakong uyab, tukari sa club song dong. Ato. Ato ay nung uyab. Ato. Tago-tago, mas manang nagtuong bilang. Bagalang naong mo na. Ang iwa. Alay. Nakay premyo sa kasakong grapa. Alay, kaliit kayo. Ay, Kuya Edo. Ang mga bata, lingkod lang. Ay, Kuya Edo. Bagay kayo mundo ah. Unod, boko, ano. Alay. Kadang-kadang lahat. Pag-hinay, good. Sige, kabon o buwang. Ngayon, ang dalawang tani, usa na lang kabuok. Iwasan na lang yan. Tani nagawin ka kwarta ay, mapango sa. Uy, bugay mo kuya ka ni. Dugay ka ng uyab. Kani? Oh, Mga pinaw ka sa wigan nito. dugayan na lagi. Alarin naman. Mga pilan mo katawig? Tawtaw tingin. Pilan mo katawig na kuya ba? Dugayan na lagi. Bayan. Bago na yung buwang nga ka. Storya ba? Pilan mo katawig na kuya? Para matibang sila. Oo. Kuan, 5 ka tuig, 3 ka buwan, 2 bituon. Totoo na ginay. Dugay na lagi. Kusingan niya. Singan mo ma'am. Abuang ka. 5 katawig mo. Ila buwang nga ka. Aw, ayan nga si Jane. Ako si June. Ako, Tarzan. Dito si Tulog Anay, karoon namin nakaila sa mong real name. Kay Victor, Mari ko San Carlos, nami code name, no? Anay ko name. Para di ka bantay ng mama, yung papa, ang akong tawag ni Jane, ni Gracia. Wow, sa inyo. Disgracia. Ako, ano? Ambulansya. Gracia, doon sa gaw, magpinig damag.